Halingaw gyud ang tapok basta uban ang barkada. Ori tanan namong kuha. Unya gigrasyahan pa jud tag perting daghana. Aw. Di mawatong ko ano hagunoy. Matik lang ang atong haguroy diha sa sabaw. Unya naapod tay kinilaw. Apilan pag sinugbang baboy. Busog kayo. What's up mga pare koy, may buntan ng tanan diha. Basta kay magdana gani tag punching bag, automatic na ng adventure na to diha. Di araw, giridi na tong pana. O syempre di mawa tong sundang habol. Sundang habol pero makabukol. Hog ni palit po tag sugbaw ng 1 kilo, automatic. Let's go. Na natin pina-transition no. Ni hapit day mi diri kadit pare koy. Kay mo palit mig tambal sa uhaw. Unsa ni man imong tambal sa uhaw do? Kani nga among tambal sa uhaw, maka-sure jud ko ninyo nga layo mo sa sakit duol sa igit. Excuse me na lang no sa mga nagkaon diha no. Huwag kayo man magbali ng atong tuba, automatic na ng tuyo diha. Di na nato makalimtan. Huwag syempre ato sa patilawan. Good. Huwag kay good naman daw ang lasa. Amuad do nataso na natadiri oh. Kilaw nun. Dali ara nakatiran ni Master Tono ko. Nakapukot na kilaw nun ba? Di po tapalupig mo sa taga-tua. Ari ratas taga-tuhod ra. Para safety rata. Mindset ba? Di ara mo sa nata. Manlilit ag bangag. Basinyag unsa na nang bangag imong malilian ha. Ayaw lang kabala ka diya pare koy. Dili lagi ta makalilig labong-labong ani. Di ara kuha tag-uwa nga dako kayo. Mayuha dyan ni Master Minggoy eh. Dagkuha pagpaak ng pasayana oh. Og mo pa dayon to sa unahan og di arang kinadakan. Dakwas pantat pare kayo. Basta kay si Minggoy TV ang mutira, tusok yun ka nga nung nagpakita ka. Tambok kay pare kayo. Dako kay glawas matambok siya. Ingan niyon din pagkuwagtunog sa pantat pare kayo para di ka magkisikisis daplin. Gunitaran ng liog. Unya lubagon. Matik na dia. Di araw tilapia na po do. Basta kay si Minggoy TV ang kauban, daily jud ta masiruhan. Di araw pantat na po do. Dako kyapon kayo. Matik na po datong sinugba ni. Hug na adi gipangita si Minggoy nga tilapia nga grabe ka idlas. Pero bisag unsa pa na ka idlas kung ang imong kontra kay hanas di jud ka kaikyas rhyme gihapon oy. Di araw kisi-kisi na pon tilapia dako kayo. Alright. Dako pa mas kumpad pare koy. Hug mao din ni ang lisod nga part sa pag voice over pare koy kay daghan kay maglabay-labay sa kalsada, manindag isda. Kita katarog record ni daghan kay nindag isdang. Pasag di lang gina sila diha kanang nabuhi man nagtarong. Ikaw gyud ba grabe ka kaawayon. Hug padayon lang ta mga pare koy manguha day tag udlot sa hagunoy. Hug mao din ang hagunoy nga pwede makaon. Tan-awa si Minggoy TV kusog kay mo kaon. Sab-sab yun. Bita mga pare koy joke ran ha. Abihid ang tawag ana nila pero libas pud sa amuha. Kamo unsay tawag ninyo ana pare koy? Bisag unsa pay tawag ninyo ana, lamas gyapon na lami kay na pare koy. Hug ni tawas na day mga pare koy kay gutom na kayo. Ug mao ni ang tanan namong kuha. Ori tanan namong kuha. Hog magluto na ta kay gutom na kaayo. Pasalamat pud ta sa Ginoo kay wala gyud ta na zero. Lamias tilapyang labas kayo. Hog timplahan dayon na natog asin 1 kilo, bitsin tungas kilo. Unya tilawan sa atong amigo. Rhyme gyapon no. Nya unsa man? Sa kadaghan sa asin ganiha, kuwangan pagyug 2 ka kilo. Dakpon ana po do. Himarat kay tawhana. Unya sa man okay na? Okay na. Hog ari sa ta sa atong kinilaw nga labas, nya ato daing hiwaan og lamas. Hog atong tadtaran og luya, sibuyas, kamatis, pinalit gikan sa tindahan sa mga maritis. Ayaw tis. Hog syempre di mawang atong pipino diha. Hog ato na kinitimplahan, asin 5 ka kilo, bitsin 2 kilo, ug suka 1 ka litro. Ayaw tro. Hog ato na dining okay-okayon para matuhob jud ang lasa. Hog okay na. Ari na po ta sa sinugbang baboy. Lami sinugbang baboy pare kayo. Makalaway kayo. Taysa, murag naaman tay nakalimtan. Di araday ka ha. Tago-tago ka di ha. Para natay buhat. Tagay tagtuba. Itagay na diha kay wala ba kay trabaho? Tan-awa ra unaw nag-inom wala ba kay trabaho? Hog, syempre ato sa ning patuyok ang baso kay giuhan na ni sila kaayo. Mayara og iho dito pa sa ubos sa exam-sao may tuba. Aw sane. Unya unsa may kasulti nimo nga daghan na magagikasulti ganiha? Nyay. Ay, sundot nanggot ay. Hog ato sa ning tagayan ang uban kay padung na rabang uwan. Uy, ni balibad man. Ari ta diri sa unahan. Kan ni way balibad. Samot na ni asa ni mo balibad. Yara, way balibad. Way balibad oh. Pagana sa kinilaw. Samot na ni ganiha rin nagahuwat sa tuba. Kana.
Hog dili na nato padugayon kay murag padung na gyud ang dagom aw anha sa kadya ha. Ayo pagbinuang da kay mangaon pa mi. Hog gipang plaster na dayon ng ato mga putahe. Di arang sabaw nga init kaayo. Unya parisan o sinugbang baboy with kinilaw aw impas ginimbahaw. Hog mamalihog lang daypod ko pare koy. Follow mo na Minggoy TV pare koy oh. Palihog kog follow pare koy Minggoy TV sa iyang Facebook ug sa YouTube channel pare koy. Daghang salamat. Okay. Udah, dekat na iwan. Cukup. Dia no. Papahili sige kaon ba? Salamat Lord.